Good morning everyone. Di ata sa pagisgot karon mga kaigsunan sa akong pagpahibalo o pagpalig-on, paghatag og impormasyon ngadto sa akong mga kahigalaan nga mga pastor, magwawali o mga kaigsunan nga mga nangalagad sa Ginoo, mga Kristohanon o katawhan sa Dios nga nagsimba sa Dios. Sa akong sarili, akong ipahayagan ninyo ang akong desire to serve and pleasing to God. Kini nga pagpangalagad, pagpagamit sa Ginoo. Ako sumala sa inyong na sinati sa akong pagpamuhat. Ako malipayon nga mabuhat sa Dios, pinaagi sa pagpalig-on sa katawhan, pagwali sa may balita, pag-share sa kasinatian o eksperyensya sa akong kinabuhi. Di na ako gipunit sa Dios sa akong pagka makasasala. Kay sumala sa kasulatan, kitang tanan nakasala. Roma 3:10 walay matarong, wala bisan usa. Ug ang Roma 3:23 ang tanan nakasala ug nakabsan sa maya sa Dios. Apan sa akong kaugalingon desire nining ako nga pangidaron nga nagkataas na nga desire gyud ako nga magpagamit ko sa Ginoo. No, I'm working or doing the will of God, the ministry of God, sa pagpalig-on sa katawan sa Dios, pag-share sa pulong sa Ginoo, sa pagwali, sa mga pag-ampo, mga pagsimba. Wala ako gitutukan nga grupo o sikta pangalan sa religion, basta ang Ginoong Hesukristo akong mapahimutan nga makabuhat ako sa pagdala sa ang pulong ngadto sa mga kalag, labi na katong mga walay makasayuran o wala masayod sa balaang kasulatan unsa ang tinuod nga kulugan ni ining kaluwasan o pagpangalagad sa Ginoo. Pag makasubong palandungon nga sa akong kanhi nga church nga gipasilungan unta last dito man ko nagwork o gitrabaho ko dito, gamay ra man akong gipangayo tungod kay wala ako nangayo og sweldo, kundi mao ra mga suportaran nila ang buhat, no? Suporta lang buhat kay wala man ko magnegosyo, wala man ko na maligya, wala man ko ilaing trabaho, kundi full time man ang akong pangayog suporta unta kanila nga mga ikog suporta ni atong last nga meeting dito sa Sindangan, Piaw, Sindangan, Zamboanga del Norte, nga napoy usa ka pangulo sa board nga iya kong gidiscriminate nga gahulog og yaga-yaga kay iya man gihinumduman ni ining akong pagfellowship og nagliman ko, nag-evangelist ko dito sa Seventh-day Adventist Church. So murag iya kong giyaga-yaga, iya kong gidiscriminate. Wa ni una-una nga asa siya makakita sa iyang hunahuna, unsang klaseng hunahuna sa maong presidente sa board nga siguro gituuhan niya nga ang Dios naa lang siya ang grupo karon. Diha lang siyang sikta karon nga gidala. Kay diha siya opisyali siya. So wala niya hinumdumi nga ang dugo ni Kristo nga gibuhos sa krus sa Kalbaryo para sa tanang tao, wala gapili og siktahay. Kung kanang maong tao siya iyang hunahuna, sektarian siya. Dogmatism ba? Pareha akong broadcast ni aging gabi dogmatism, dogmatic. Gadeklarar nga siya ray gabuot nga ang iyang grupo diha ra gyud ang kaluwasan. So iyang gipanghimakak ang dugo ni Kristo nga naaga sa krus sa Kalbaryo ang pagkamatay sa Ginoo, nagpakamatay siya para sa mga makasala sa tanang tao, wala gapili og grupo og sikta. Muni nakasayop ni ining maong pastora. Anta desire unta nako nga magpagamit sa kanhi didto, nakahukom ko lubos-lubusin ko na lang dahil mao may iyang gihagit, gi-challenge nga nasay katarungan ba nga og dito kuno ko magpasilong, di nagyo ko mo fellowship, makighigala, makigabi-abi nga sumala pa sa giingon sa kasulatan sa katambag ni Apostol Pablo. Paningkamutin ninyo ang pagdinisigay, pakigdayat sa tanang tao kay kung wala kini walay makakita sa Dios. Pero unsa ang ilang mga gitanom sa ilang mga worker o silang una-una mao kini. Kung lain na ganig sikta ng atong kanhi igsuon ay na napatulugas yung balay, pahawaan na sa yung balay, ay na natagda o mao na ang ilahang style. Mao na nga nakahukom ko nga usa na lang gyud ka punto imbis nga mo timbang pa ko, mo tabang pa ko sa ministry sa kanhi simbahan, kanhi pastor ko. Kanhi nga usa ko ka-ordained pastor sa kanhi Pentecostal Church. So nakahukom na lang ko nga dili na lang ko mo abid ni anang maong grupo sa kanhi nga akong diin ako gideclared nga
orden nga pastor tungod kay sa ilang batasan o sa ilang ugali wala sila ni anang tambag ni Apostol Pablo paningkamuti ang pagdinaitay sa tanang tao kay kung wala kini walay makakita sa Dios. Ila nang laktawan, ila na giniglik. Mao na nga full time ko nga magpagamit karon sumala nining akong late karon nga giapilan. Mao kana ako nga pag sabot, pasensya na mo ako mga higala og mga suod nga mga pastor diya sa Pentecostal nga kanhi di na ako nagpastor. So padayon ang atong relasyon nga ikaw kung maayo ka nako, maayo pud ko nimo, pero kung dili ka maayo nako, di po ko mamugos nimo. Sa akong igagaw di ay nga akong pinalangga nga board usa ka national treasurer sa maong iglesia, Pastor Tampal Cuniti, Agautam, padayon natong relasyon. Tungod kay nahibalo man ka nga gidiscriminate ko sa leader sa board. Usa nini nga pag-decide nako, kita ra gyud siguro ang manghimong suod ni anang atong grupo kanhi nag-uban ta kaniadto. So ang Dios maghatag pa kanimog dugang kusog gabaskog sa imong kinabuhi, Agautam, Pastor Palconiti. Ang Dios magpanalangin kanimo uban kang maripi og sa inyong tibuok pamilya sa akong mga pagumangkon, si Aya og si Chinyagwin. Ang Dios manalangin ninyo akong mga kadugo diha sa Sindangan, Piaw Sindangan, Sambuanga, Sibugay. Ang Dios manalangin kaninyo. God bless us.